Pag-alagad ang Ginoo, masiguro ang kaluwasan. Hallelujah! Mga igsoon, nga sa itong kinabuhi, atong siguro ng kaluwasan, sayang ang atong pagantos, sayang ang atong paghago, sayang ang atong mga pagbuhat das Ginoo, nga makawang. Hallelujah! Ang 58 sa 1 Corinto 15, nag-ingon ko magbuhat ka niini, barong ngaligon, kadihan niya na wadi, gibakawang ang imong binuhatan, di gibakawang. Dalay ko ng Diyos, managson dilikaw ang atong binuhatan. Managson, diha sa pagpangalagad, sino ang pag-alagad sa Ginoo. Kaya nag-ingon nga kung imo kining buhaton, nagtinguha ka, kanang gusto ka, nagplano ka, igsoon ko, maghatag ang Ginoo kaalam kanimo. Espirituhan ang butang. Gusto sa Diyos, maoy imong makinabuhi. Espirituhan ang butang. Gingon ko na ganina, kay ang unod nun di ay maghari diha, maghari ang Yahweh. Grabe no? Mahari diha. Hallelujah. Manaigsoon ko maghunahon at ang mga butang ng kalibutan na ang yawa nagapuliyok. Sige, kanay buhata. Kanay aragin ang buhata. Ayaw na. Espirituhan. Ano man, di kaya siya espirituhan. Ang kaya niya kung magginabuhi kang ulundod, magsamok siya sa imong kinabuhi. Pero kung magkinabuhi kang espirituhan, mo palayo ang kaaway. Nga naman ang Diyos maghari diha sa sulod. Nagsusi sa imong gibuhat nga matarong. Hallelujah! Nakarong masusi po ang Ginoo sa imong gibuhat. Dalawa ng Diyos. Ilan ang 34 sa Isaias 16. Ang nag-isulti nga gingon. Hallelujah! Susihan ninyo gikan sa labasahon ni Hiuba. Huwag basaha, walay usa niini nga mawala, walay makulang sa iyang kauban kay ang akong baba, kini nagasugo na og ang iyang espiritu mao'y nagtigong kanila. Hallelujah! Kini nga mensahe angay yung basahon. Kini nga mensahe angay yung tunan. Kay kini nga basahon, igsoon mao kini ang imong sakyan payon sa kinabuhing dayon. Kini nga basahon, mao kini ang imong paglaom nga tungod diini nahimo kang matarong nga tubangan sa Ginoo. Kini nga basahon, diha ka nagsugod nga nito kag ang Kristo nga si Kristo mao personal nimong mangluluwas tungod ni ene. Hallelujah! Dili makawang ang imong binuhatan. Dalay ko ng Diyos tungod kay espirituhanong mga butang ni abot sa imong kinasunuran. Manaigsuon ko.